Ang hingpit nga gugma sa Diyos sa dila di limalitok saylo sa kabitunan abot sa kinahilagman alang sa magkasasala gihatag si Jesus ang mga nang hisalaag iyang ipasig uli gugma sa Diyos o pagkaputli way kinutuban ligon gugmang dili gayud mabalhin kini atong awiton. Kung tapos na ang panahon, ang kanasuran mahanaw, ug ang kabukiran tawgon sa mga wala mo tuon. Ang Diyos lunggong mamulungtad, ligon paong hingpit. Ang dakong grasya nagtubos, mao'y atong awiton. Gugma sa Diyos o pagkaputli, way kinutuban ligon gugmang dili gayud mabalhin kini atong awiton. Tinta ang kadagatan o papel ang kalangitan bisan tanan makasulat o lumaigo sa tanan pagsulat sa Diyos nung gugma kunangon ang dagat ug ang langit dili paio bisan kini halapat gugma sa Diyos o pagkaputli way kinutuban ligon gugmang dili gayud mabalhin kini atong awiton. Gugma sa Diyos o pagkaputli way kinutuban ligon gugmang dili gayud mabalhin kini atong awiton. Gugmang dili gayud mabalhin kini atong awiton. Dalaygon ang ngalan sa atong buhi nga Dios, balik ta sa paglingkod.